Siguro na sa buha. Okay. Matag tuig isip pagsaulog sa atong adlaw na tawhan, atong gihandom ang gasa sa kinabuhi nga gihatag kanato sa Ginoo. Karon atong pasalamatan ang atong mga ginikanan ug kadtong tanan nga nahigugma ug nag-amuma ug nagtudlo kanato sa Dios ng gugma. Ani ana usab kita karon sa pagsaulog sa adlaw na tawhan, ni Ponsing na makapasalamaton kita kanunay sa gihatag nga gasa. Gihatag nga gasa sa ato ang latong makagahom. Ang tawag na birthday celebration is acknowledging for giving thanks to God as the author and the giver of life. Magmalipayong kita karong adlaw labi naman ni Moching og sa tibok nimong pamilya nga kining ikapito nga adlaw sa Agosto mao na pod ang paghandom o pagpasalamat ug sa umaabot pang mga katuigan dapat ampo manalangin iyan sa maayong balaang espiritu kanunay sentro ang ato ang pagtuo sa labawng makagahom. Although kitang mga Katoliko ato ang faith sa tuo o pagsalig nga sa kita nga matuhon kang Kristo o nagasunod sa iyang mga sugo o sa kanunay atong sangyaw ang mayong balita nato sa uban ug magpabilin diya kita kaniya na malagpasan nato ang mga nagkalain-laing mga trials o mga pagsulay sa atong kinabuhi ug pasalamat ako usab po yung dako sa mga ihimo sa Ginoo nga gihimo kang instrumento na makatabang sa isig ka tao labi na kanako ang akong butang na natabang kita ako magmalampuson ang padayonon pa ni ining kalibutan kaya ang tanan ining kalibutan is lumalabay lang usa ang ato ang kanunay pagsalig diha sa ngalan ni Jesucristo atong Ginoo labang makagahom sa tanan. Amen. Daghang salamat sa inyo. Once again, happy birthday o may buntag kanatong tanan. Dear Bayaw, happy birthday! Sa espesyal nga adlaw nga natawo ka, gusto na ko ipadayag among pagpasalamat nga naa ka sa among kinabuhi. Nilabi na sa kinabuhi ni Emil. Isa ka sa mga tao nga tinut-anay nga maayo, masinabtanon, ug walay pagduwa-duha mo tabang sa uban. Botan og manghihatagon ka ug bisan unsa pang sitwasyon, klaro kaayo nga imong presensya naghatag og kalinaw ug kasaligan sa pamilya. Dili lalim ang mahimong bana, apan ikaw, ipanindigan gid nimo nga mahimong suporta, sandigan, o partner sa among igsuol. Usahay sa kalibutan nga puno sa kasamok, ug libog, ang mga sama nimo nga walay libog ang pinaka-refreshing. Bisan dili permi masulti, bilihon ka nga bahin sa among pamilya. Salamat sa imong pagkamahiyog sanon, ug sa imong pagkamatinod-anon na tawo. Padayon lang sa imong pagkamayo Bayaw, ang imong kasing-kasing nga andam mo tabang ug motanaw sa kaayuhan sa uban, mao'y hinungdan na sigurado mo abot pa ang daghang grasya sa imong kinabuhi. At sama sa giingon nila, ang mga butan ug tinud-anay nga mutabang sa uban, bisan walay balos, sila gyud ang tinud-anay nga dato sa kasing-kasing. May this year bring you more blessings, strength, and happiness, and of course, good health, peace of mind, and more reasons to smile every day. Enjoy your day, Bayaw, and know that you are deeply appreciated.